Yo, what's up mga kamits? Welcome to my channel. Naari ko diri karon kay para natong tanan mo kanta-kanta ko diri. Shout out ko sa tanan nga mo tan-aw ug maminaw niya akong kanta diri sa amon channel Balamban Mix TV. Kini nga relax lang mo diha. Paminaw lang sa mo. Kini nga kanta dili ni tarong ning kanta, sagol ni kinabuang ning kanta para malingaw ta. Maminaw sa kanta. Daghan mo yung kanta nga mga tarong. So magbuhat ta pud kanta nga kanta o kung saan ning kanta basta kay paminawa lang ninyo o ginaot nga makauyon mo, makatabang mo sa among channel. O wala pa ka naka-subscribe, please subscribe lang, i-click lang ang notification bell button para ma-updated ka sa mga ipang upload ako diri nga mga kanta o mga salida diri sa among channel Balamban Mix TV. O shout out ikos kong manghod nga naa sa Manila karon og ni Bayrinan. Amping lamo diha sa inyong pagtrabaho. O gutom na lang sa makakita ni akong video. Amping tangtanan sa atong pagpanarbaho adlaw-adlaw. O sugdanan na to kanta. Kay daghan na kayo kong istorya. Ano estudyante karon, sila ng eskwela may labing-labing na. Si nanay, si tatay sa umanagudlay para makabayad sa diploma kahinday. Karon kay bakasyon na nalipay si nanay. Nalipay si nanay sa diploma ni inay. Puso na ba karon may bata na gamay? Kato nga bata abasin sa istambay. Pagtarong mo inday sa inyong pa-eskwela, si nanay yung tatay sa umanagulay. Dako sila gasto sa imong pang-estudyo, naprindang masakan umikan kanimo. Tungkol sa Balamban naligri kaayo, ang mga dalaga pulos argab-gado, ang mga lalaki walay kapainan, kay ang mga bayi pulos inaaram. Ang mga babae murag iring kapang, isa na sang diskoto at kamang-kamang. Ang tulamog sayan sa ilang silingan, aron makauyab sa ilang sinaaran. Ano po si inday na nampon, upat na kabulan wala dini ako. Kulang na lang 5, sinday mga anak na mahimong inahanapan walay banan. Nanay ko ang bata alimahin adlaw gabi, kay mo balik ako sa pagkadagang, kay paipining kunay bana ang kaming yun, iligayon sayon. Sayon lang kung una-unaon, o galing ikaw na ilabdan, ayaw lang isa ba sa uban.
Ako lang siyang di alam-alamang kung magmadili ka tiyaw-tiyawan, kung musulod way kagawasan, kung maano kun lang. Kung ibig-ibig niwan mo saan, naglibog ko ay understand. Kaysa tinuon mabakoy sabi, maong ako ng pagahigahi. Magmadrigayo ng akong dali, ako nga nilili na mahalin. Puramuso na lang ang nabuhi, ako sa tagpari. Iadot ta sa katunggan, galit kang hidagan, nida ko pas pulis nga way tapis-tapis. Naon sa kabibing anong atong imong gisikwati, kapait ning manguyat tagdig kay maniti. Tuig 2019 Marso 21, ang coronavirus na abot sa Balamban. Aduna na'y curfew ang mga tao, utong radiktanan sa alas 8. Kung nga ilang nadakpan ang akong lolo, ilaing nidalang atos munisipyo. Kakanlong si lolo kay ang iyang gwardya, nagdalang labahang abeting haita. Wala gayon matagong iyang sikrito, kay nasakpan nga piso tang akong lolo. Naglagot ang gwardya kay ang iyang labahan, nahabol og nagibang sa pagtuli na. Wa pa maayo ang iyang tuli, kira si lolo ipapauli. Kung tungod sa kainit sa adlaw, ikamatis din ang opisina. Sa pag-abot niya sa balay, ibahagkat mo maayo si nanay. Kaming tanan nangikatawan, kay si lolo nang tulog magsaya. Magsayaw-sayaw si lola, iyang kalibay may sama. Pagdalidong maton bang lola, tuli na doon ang akong bana. Ipaningot ang akong lolo, kay ibira ni lola sa kwarto. Pagdalidong maton bang lola, pagdaling adong kay sukanta. Maayo na kay labas pa. Long time ago ang pagtuli sa akong lolo sa COVID-19. Lobe kong ganahan, ako ang itanong sa akong bilis-bisan. Kini nga lobiha maoy akong sangutanan, 5 kagalong usa kadawatan. Sandaglada, inom-inom, bigyan mo kami ng asawa. Ang asawa mo, labing tatlo, sa pagdi
ulo mo wala nagreklamo. Kilay kiniskisan, aping pinentalan. Buhok pinaugdo, pinaulbo. Sanina mo buka ayo klarong bugdo. Abi na ko artista la bandera. Okay, daghang kay salamat ninyong tanan sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw sa akong kanta. So, see you to next video. Okay, bye.